Hi bye, og maayong adlaw sa tanang hilig maminaw dere. Gusto rin ako i-share akong experience about sa akong kaagi dere sa barko. Tawgal lang ko ninyo sa pangalan nga Mel. Let me begin the story. Naami ato sa Indonesia. Mga Monday man siguro to, og naay nanaka sa barko nga mga babayi. Then ang uban nga babayi manghilot daw sila. Nayusa ka babayi nga chicksad pero chubby. Then miduol to nako kay aron daw hiluton ko niya. Moto nga sige siyag pamugos nga hiluton ko. Then ako mga kauban sa dere gusto pod nila nga magpahilot ko kay alams naman daw ni human ana. Gusto nila bunyagan daw ko sa moto. No choice kay mausad gusto sa akong officers. Dinisulod ng babae sa akong cabin ug didto nagsugod na siya og hilot sa akong likod. Og nag-istorya me. At first na awkward yun ko. Hantod sa sige na may istorya. Then pagkataod-taod ana, naabot mi sa topic nga mga rated SPG na kayo. You know, mo dyan ng ilahang toyo ba? Og nangutan na si chubby girl na ako. Nga you like patong-patong? Nasyak man lang ko siyang gisulti ba? Miingon dayon ko, nga no patong-patong. Only massage, no other than that. Kahibawon ako siyang buot pasabot ba? Gusto siguro og extra service. Pero wala ko ni sugot oy. Og nagpasalamat ko sa Ginoo kay nakalikay ko. Ako ra siyang gihatagan siyang gusto nga tip after that ni gawas na ang babayi nga nagmugot. Motong nagkakatawa ko, pero bahala jud basta kay wala ko'y plano nga dautan niya. By the way, I'm that kind of guy nga duol kay sa Ginoo o God-fearing jud ko. Mao na nga dili ko gusto mo buhat og mga ing-ana nga butang. Nakita sa ko ang mga kauban ng babae nga nigawas sa akong cabin nga nangmugot. Gikansyawan ko kay mura daw kuno kog bayot. Wala mo patol sa babae. Pero bahala na sa ilang isulti nako basta wala gyud ko'y gibuhat nga dawtan. Then apoy usa ka higayon, Thursday night to. Wala gyud plano nga munaog kay lagi kapoy kaayo gikan sa work. Pero akong suod nga amigo, niagdaman ako o giati ko nga i-appeal na daw ko ni kapitan sa listahan para mugawas sa moto nga no choice ko. Og dali-dali kog ilis nga wala sa plano og bugat sa akong buot. Nagdala kog extra money kay basin ako'y paliton sa gawas or something nga mga souvenir para na ako'y remembrance sa usa ka place nga akong natuan. Ang ilang gisulti nako nga mamalit og mga onra daw mi sa restaurant motong nisugot ko. Unya, pag-abot na namo sa city kay nga mong chief mate, kay nagsulti man din sa driver nga adto daw mi og beer house. Nasyak na pud ko kay for sure, kahibawo na ko unsa sunod namong mabuhat. Pero wala na ko'y mabuhat kundi ang mukuyog ug musunod nila. Pag-abot na namo sa resto bar, naidaghan nga mga babae. Nagtan-aw sa moa nga grupo ug pagkahibawo nila nga siman mi. Hala, entertain dayan sila namo. Moto nga nag-order sila daghang beer. Pang good time daw namo, pampawala sa stress sa work. Ug nikuha sila babae. Og diri gihatag sa kuha. Oo, sa kuha jud gihatag ang una ba. Chicks jud siya. Half Pinay, half Indonesian, kay Pilipino iyang papa. Moto nga gusto daw nila nga bunyagan ko para mahimo na daw kong marino. It's our culture man daw basta first time o kadet pa. Aha ka jud. Moto nga talking rami sa babae og nag-ask ko niya about sa himself. Og nganong nabuhat manin niya nga mga butang. And I found out nga wala na daw siya ipapa. Patay na daw. Og siya ang nagbuhi siyang mama and while ga-study siya. Nalawag yun ko niya, nga ko mga officers igisulsul na ko, nga ako na daw ikama, ug ako na daw gakson-gakson, or unsa pa na nga mga inuwag nga binuhatan.
Pero wala na ko jud gibuhat kay wala jud ko'y plano sa ilahang gusto mahitabo. Moto nga nagbagulbol na sad akong officer. Mura daw kog bayot. Ang hina ko daw sa babae. Pero bahala na, basta dako jud kog respeto sa babayi. Kay para nako, naagihapon sila'y dignidad og angay nga dakong pagrespeto sa ilang kaugalingon kay wala ta kahibawo nganong nabuhat nila ang mga ingana nga butang ug ang naasa kong nahuna pod nga malikay ko nga makabuhat kay I know gisuwayan ra gyud ko og nagpalibot sa kuha nga tentasyon. Motong ako ra siyang gihatagan og tip para sa table, may nalang makatabang ko niya bisag gamay. After that, nag-decide ang grupo nga mamalhin na sad mi og laing pwesto nga bar. Og didto mi sa massage and restaurant nga hotel. Kompleto na dito tanan. Tagay na sad. Og ila jud ko nga gihubog para daw malaki nako. Mura na jud ay kog bayot ani ba. Grabe ha jud ka bully ba. Bitaw. Moto nga gihatagan na pud ko nila babayi og ikaduha na gyud tong babayi atong gabi una. Wala na yun ko makabalibad ba kay sugo na siguro to sa beer nga ginom. Murag naganahan na sad ko og nanginit na pag-ayo. Then ni adto na mi sa hotel og something happened na mo sa babae. Ang babae gwapa gid siya. Saktong barog og hamis, chinita basta chicks kayo. Puwerteng lamia sa kong gabi ato ba. Kay matod pa nila, nabunyagan ako. Then pagkahuman ana, nawasan ako gamay kay naligo naman ko og didto nako na-realize nga Holy Friday naman di ay ni kaugma. Kasi naghinuktok ko sa daplin sa bed og nag-ask ko sa kong kagalingon. Nganong nabuhat ni nako og parte jud nakong dalaha sa tentasyon. Nakasala jud kog maayo sa Ginoo ato nga time ba. Hangtod sa paguli namo wala ko'y tingog-tingog og nangutana ang akong mga kauban nganong wala na daw ko'y tingog-tingog. Giunsa daw ko sa babae. Mura daw ko gi-rape. Unya gikataw-an na sad ko kay baka lalaki daw gusto nako. Ni-smile ra ko og niingon ko nila nga nakalimot ko sa Ginoo og gikataw-an na sad ko nila. Okay lang daw, at least, nabunyagan ako. Pero honestly, sakit jud kayo sa kong buot nga nikuyog ko nila, kay wala jud ko'y plano nga maglipay-lipay. I thought nga mga on rami sa restaurant og manglaag, mamalit og unsa pa nang gustong paliton. Pag-abot na mo sa barko, nagsugod na kog pangurog nga mahadlok sa kong gibuhat, kay nakaamgo ko nga dako kayo akong sala nga nabuhat. Bisag nakainom ko, nakahinumdom gihapon ko sa Ginoo. Gusto na ko pasakitan akong kaugalingon tungod sa akong nabuhat og sa akong kaguol, gibati kog katog og nakatulog na gyud ko. Sa Friday na naghihapon ang istorya bahin sa pagkagabi. Kansyaw diri, kansyaw dito. Og wala na jud ko'y tingog-tingog sa akong kauban. Ako ra silang giingnan nga gikapoy ko og hangover og labad pa akong ulo. Pagkaod to ana out na mi sa work kay half day raman mi. Sa paniud to nang hinoktok na sad ko. Ug nisod na ko sa akong cabin, nagunahuna sa akong nabuhat nga sala. Mga around 1 PM akong gipangita akong rosaryuhan. Murag dili na ko ma-dare og gunit sa akong rosaryo. Og didto ni sugod na kog hilak. Nagunahuna ko sa kadako sa akong sala. Natintal jud kog maayo ba. I was crying like a baby at 1 PM to almost 3 PM sa Friday. Sige ra jud kog ampo sa Ginoo. Nag-asa akong kaugalingon og nangayo kog pasaylo. Naglipay-lipay ko samtang atong Ginoo nagsakit og maayo tungod nato og usa nako sa mga tawo nga naghatag og pasakit niya. Sa akong gibuhat, mura na kog dili na jud mapasaylo nga akong sala. And this is my worst sin I ever done. Dapat ako na lang ang ipako sa krus. Moto nangayo ko niyag light o guidance. Grabiha jud akong paghinulsol sa Ginoo.
Nakarealize ko nga bisag duol ko kayo sa Ginoo, nagkuwang gihapon akong strength o gunuwik gihapon akong spirit para makalingkawas o makalikay sa temptation. Sakit kaya sa kong dughan hangtod ron og mao nga naginulsol na gyud ko pag-ayo. Para ninyo, mahimo ba kog bayot og wala ko nibuhat ato? Nganong naa pa man jud ng bunyag-bunyag sa barko. Dako kog respeto sa babae ba? Og dili makahimong gwapo sa lalaki ang pagbinuang sa baye. Pero bisag unsaon ako gusulti kay nabuhat gyapon nako ang dili angay buhaton ug nakasala na og dako. Para nako uhugaw na kay ko sa kong kaugalingon and I really hate myself. I feel very guilty kay kahibaw kong sayop pero wala na ko makapugong o makalikay sa ikaduha nga higayon. Ang kalibutanong kalipay. Lord, I'm sorry. Please forgive me. Sising-sisi na po ako. Gusto na yun ko musimba sa mong simbahan para makapanghinulsol ko sa akong sala nga nabuhat. Pero wala jud ko'y mabuhat kay di araman ko sa barko. Og na ngayon ako pasaylo sa Ginoo sa kinasingkasing na kong pagduol kaniya, og kahibaw ko nga naagyapon siya nako og dili gud ko niya biyaan. Dili ko makapromise sa Ginoo nga dili na ko matintal, pero kung gipangayo og giampo sa kinasingkasing ato sa Ginoo, nga mas tagaan ko niya kusog sa akong espiritu para makalikay ko sa mga tentasyon. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Salamat sa pagpaminaw sa akong experience nga natintal kog maayo og I hope na mo'y nakatunan. Dili ta mauwaw sa pagduol sa Ginoo kay naara siya nga anda mo pasaylo kanatong tanan. Ato lang yung inulsulan ang ato ang mga sala og mobalik ta niya kay andam siya mo pasaylo og modawat natong tanan. Makabaton kitag tinuod nga kalipay kauban ang atong manunubos. Please pray for all the seafarer and for all the people nga dili unta mahilayo ang among dalan paingon sa Ginoo. Thank you and God bless us all. Ladies and boys, mao kana ang confession ni Mel. Ug kung namoy mga reactions about ana nga confession, i-comment down below lang na siya. Kay karon, atong basahon ang inyong mga shoutouts, comments, reactions sa atong mga nakaaging, sa atong mga past nga videos. Hi kang Jeril Castillo. Nag-comment siya sa toang confession nga tagay. Ingon siya nga isang malaking sana all jud sanderoy. There's a rainbow after the rain jud. Happy for you, congrats. Hi kang Marilyn Alfaro, mo-attend niya ako sa niyang kasal sender. Sana all. Hi kang Ann, praying I can find my own Gio. Ingon si Rakiza Baringa would love to sponsor a wedding cake. Sana all. Shoutout po kang Jason, apil po kang Rosana Bagyo nga kanay sa story daw. Ingon si Archel Tindugan na mapapasa na all na lang talaga. Congrats sender mo, God bless. Hi kang Shara Grace Baran, once in a million na dyan nang ingana oy. Walang gano'n naman. Na oy. At the right time, at the right place, maila-ilaran ni mo siya. Salig lang. Hi kang Fabi Makanim, shout out to you. Cindy Lupira, ikaw rin akong lingaw bay, lisoning nata sa Pluto. Perting mingawa yun lagi bay. Salamat kayo sa pagpaminaw. Lane Abrogina, hi, shout out to you. Juliana Julie,